Mga kaigsunan ug mga kaigalan, kumusta o maayong hapon kaninyong tanan. Ani ana sab kining tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi gagikan sa pagtulunan sa PBC. O kining maong tulumanon kanunay inyong mabati dinhi sa estasyonan sa DYLA matag adlaw Domingo. O gipanginaot nako kanunay mga mahal nga tigpaminaw nga inyo kayo sundon kining maong tulumanon aron mahibaluan ninyo ang tumong sa among pagpasabot kaninyo. Ginamit namo ang Biblia ug uban usab sa mga referensya nga dili supak sa kasulatan. O gipanginaot nako sa tanan karon nga nagapatalingog, magpasalamat asab ako sa tanan nga nagsunod nining maong tulumanon, labi na sa Facebook nga nagasudpong kanunay. Busa manghinaot ako nga pinaagi niini si Divine Master Tomas de Eugenio Sr. mo lamdag sa inyong tagsa-tagsa kaunana o kasing-kasing aron kita may usa sa pagtulunan sa PBC. O nining tumura, magkauban po karon ang usa pa kay ebanghelista. Yung butuhon kanong adlaw o ako sab si Johan Kamalan Laturo kuban gabalin siya sa atong sa nangitong lamdag o kanimo gabalin siya kami balik aron masumpay ang atong tema karong mahapuna. Atong ipadayon radyohan ang atong gisgutan ni atong mga miaging Domingo nga nagpamatuod kita mahitungod sa Diyos nga Espiritu Santo nga magbaton og lawas. Unya ang Espiritu Santo nga kanunay atong gipaila-ila sa katumanan sa gisaad sa atong Ginoong Hesukristo mao ang atong magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Busa, kung doon na may mo supak sa atong pagpamatuod radyohan, mga mahal nga tigpaminawan, kung dili ninyo gusto ang among pagpamatuod may tungod sa Diyos Espiritu Santo, sa katumanan mao ang among magtutudlo, mohimo ka mo og comment dinhi sa Facebook, ug dili ninyo lugar dawaton ang among pagpamatuod. Kay sa dili pa lugar nato ipaila kanunay ang atong magtutudlo radyohan, nagpamatuod man kita nga ang Dios sa kaning panahon tao siya sa kahimtang. Busa ato nang gipalaila ni atong mga miaging Domingo nga ang Dios sa kaning panahon nilang Abraham, Isaac ug Jacob nagpakita na siya dito. Yan sumala sa ato kanunay gi basa nga nakigbugno pa si ang Dios kang Jacob. Kani basahon nato pagbalik radyohan kini nakasulat sa Biblia sa Isaias Genesis kapitulo 32. Palihog ko o pagbasa radyohan bersikulo 24 hangtod sa 30 ang atong pagbasa aron atong tin-out kanunay sa ilang unahuna nga ang Dios sa kaning panahon nagpakita nga siya tao. Palihog ko o pagbasa sa nakasulat sa Biblia. O dinhi brad balin sa atong basahon sa Genesis 24 Kapitulo 32, versikulo 24 hangtod sa 30. So sa 30 o atong basahon o kabahin o nahabilin si Jacob nga nag-inusara o nakigbugno kaniyang sa katao hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw. O sa pagkakita niini nga siya dili makabuntog kaniya, dipislit niya ang piyak-piyak sa iyang balat-ang ug nalisa ang balat-ang ni Jacob. Sa diha nga siya nagabugno pa kaniya ug siya miingon, buhi ako kay mahayag na apan mitubag kaniya si Jacob. Dili ko ikaw buhian hangtod nga ako panalanginan mo. Sa dili pa rin mo ipadayon ang nakasulat sa Genesis, Brad Johan, ang punto nga ato kining gipasabot karon sa nagasunod nining atong tulumanon. Balikon ko ang pagbasa sa bersikulo 24 hangtod sa 26 nga
imong gibasa nga nagaingon og nabilin sa Jacob nga naginusara ug may nakigbugno kaniya nga usa ka tawo. Timana na ang punto na itaw nga gikabugno ni Jacob hangtod sa pagbanag-banag sa adlaw. Usa pagkakita niini nga siya dili makabuntog kaniya, gipislit niya ang piyak-piyak sa iyang balat-ang ug nalisa ang balat-ang ni Jacob sa diha nga siya nagabugno pa kaniya. Sa ato pa nagiglayog lugar ang Dios ang tao, no? Ang tao nagiglayog ka Jacob. Dayon ang tao ningon buhi ako kamayag-hayag na sa 27. Paliw ko og papadayon sa pagbasa hangtod sa 30. Sa 27 bradalin sa atong ipadayon og siya nangutana kaniya kinsay imong ngalan ug mitubag siya si Jacob og siya miingon dili na pagahinganlan nga si Jacob kundi si Israel kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntog ka. Sa gibasa ni Brad Johan, mga mahal nga tigpabinawan mismo ang Dios. Nag-ingon, balikon ko ang pagbasa. Og siya nangutana kaniya, kinsay imong ngalan? Og mitubag siya, si Jacob. Og siya miingon, dili ka na pahinganlan nga si Jacob, kundi si Israel. Kay nakigbugno ka sa Dios og sa tao og nakabuntog ka. Timan na, ang Dios mismo nag-ingon nga nakigbugno ka sa Dios o sa tao. Sa to pa, dual ang sistema sa Dios. Tao o Dios. Diyos o tao. Muna ang nakasulat sa Biblia, bisag unsang klaseng Biblia na imong pagsahon, naagyan ni siya. Ha? Gani pa man, sa dili pa na to, tiwason pagbasa, atong basahon ganin sa English, mga higala, kay aron iso man sa kaayo, kaya pag-ingon ko bisag unsang klase sa Biblia, naagyan ni siya, nagisgutan, basahon ko kining Holy Bible, easy to read version. Sa 32:20, City hantod sa 29. And the man said to him, "What is your name?" Ang tao daw nangutana ngadto kaniya kinsa imong ngalan. Nya reply ni Jacob. And Jacob said, "My name is Jacob." 28. Then the man said, oh, ang tao sad nag-ingon, "Your name will not be Jacob. Your name will now be Israel. Your name will now be Israel. I give you this name because you have fought with God and with men, and you have not been defeated." Ug matod pa dinhi, ikaw nakigbugno ka sa Dios ug sa tao. Ha? You have fought me with God and with men, and you have not been defeated. Ug ikaw nakadaog nga diin ka nakigbugno ka sa Dios ug sa tao. Nangaman ni Japon bisag unsa nga klase nga version imong pagkabason English o unsa pa nga klase nga matang sa pagpadayag sa Biblia, naagyan ni siya, di gini mawala. Busa mga higala o mga kaigsunan, atong tiwason pagbasa sa Benicia gyapon sa bersikulo 28 ang gibasa 29 hanggang 30. Og siya mingon, dili ka na paginganlan nga si Jacob kundi si Israel, kay nakigbugno ka sa Dios ug sa tao ug nakabuntog ka. Ug namatana kaniya si Jacob ug mingon, gidaampo ko kanimo nga ipahayag mo kanako ang imong ngalan. Pan siya mitubag kay nganong nangutana ka sa akong ngalan, ug siya gipanalnginan niya dito. Tubag dayon ang sulti dayon ni Jacob, parte niya atong iyang gikabugno nga usa ka tawo nga gingon nakigbugno ka sa Dios ug sa tawo. Sa 30. Ug ginganlan ni Jacob kadtong napita nga pinyil, kay namatod niya, nakita ko ang Dios naong ug naong. Timan na to, nainaong ang Dios kay tao gud na siya. Nakita ko ang Dios naong ug naong. Usa ginganlan niya ang lugar dapit pinyil. Ang ato lugar nga gipaila karon mga higala, kay ang atong gipasabot karon radyohan nga
kung unsa ang nakita kaniadto nga tao giila nila nga Dios, way kalainan usab niining atong panahon karon nga nagpaila kita bradyohan nga ang Espiritu Santo magbaton o lawas. Gawas pa niya na, mga mahal nga tigpaminawan, amo kya pong ipaila-ila kaninyo sa kaning panahon nga diin siya ang Dios nagpakita gyud dito ni Abraham. Basahon ko kining Henesis kapitulo 18 bersikulo 1 ang atong pagbasa, kay medyo taas-taas man gyud kining pagkaistorya, kay nagpasilong gud si Abraham dito sa Mamre. Kakahuyan sa Mamre, gingon. Basahon ko lang ang kapitulo 18, versikulo 1. Sugdon ka lang ang 1 sa pagbasa. O siya ba mitunghat kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre nga naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw. Ug gihat niya ang iyang mga mata ug mitan-aw siya ug aniya karon ang tulo ka lalaki nga nagtindog sa tubangan niya. Ug sa iyang pagkakita kanila, midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagbo kanila ug miyukbo siya sa iyang kaugalingon sa yuta. Ug mingon siya, Ginoo, kung karon ning kaplagan ko ang grasya sa imong atubangan, akong gipangalyo po kanimo nga dili mo pagsayloan ang imong ulipon. Magkuha kita karon og jutay nga tubig ug manghimitiis kamo sa inyong mga tiil ug magpahulay kamo sa ilalom sa kahoy. Timang na kung kining usa kay tulo man ni ang usa naila nga mao si Yuba sa bersikulo 1. Og siya mitungha kang Abraham sa kahoyan sa Mamre. Usa niini iyang gipaila dunay ngalan nga Jehovah. Kaning duha wala pa lugar ni ipakita nga ngalan kay dili pa man nila panahon. Ang ato lugar nga pakita bradyohan nga ang Dios sa kaning panahon nagpakita. Gani nagkuha pa og tubig si Abraham. Ipapanghamatiis pa niya ang kanang tutulo ka tao usa niini mao si Jehovah. Kay kun kining bahina lunlon pa lugar espiritu kini si Jehovah. Dili ni niya kuhaan og tubig. Dili ni siya makigbugno ni Jacob. Kung lunlon espiritu mo sa amo kining gipalaila kaninyo ang among gipasabot nga ang Dios sa kaning panahon dili giingon nga espiritu lamang. Naay siya'y lawas. Kung nakabasa man ang matag usa ka tawo sa nakasulat sa Biblia nga matod pa sa Osias 11:9 kay mao man ni gikuhaan gud dag-anan gud sa ubang mga higalan tong mga magwawali bisan kinsa mga leader sa nagkanang relihiyon mo pasabot sila nga ang Dios espiritu. Ug kini dayon ilang basahon ang Osias 11:9 nga naging dili ko tumanon ang kabangis sa akong kaligutkot, ako dili magbalik aron sa paglumpad sa Ephraim, kay ako Dios man, ug dili tao, ang bulaan nga naa sa imong taliwala, ug ako dili mo anak sa kaligutkot. Nag-ingon din ako Dios man, ug dili tao, muna nga, pila na yung ipares ang Juan 4:24 na nag-ingon dito, ang Diyos Espiritu. Ang magasimba sa Espiritu ug nagasimba sa kamaturan. Munang ila na yung ipares ang Osias 11:9 nga ang Dios Espiritu, dili tao. Munang ilang gipatuo alang sa inyong kasayuran mga higala ug mga kaigsuonan. Kanang pagkasultikon nga ako Dios ug dili tao, wala na nagpasabot ka dili gid na sa tao, kay ang paghisgot nga ako Dios ug dili tao tungod man sa kahimtang ang Dios wala ianak og tao. Unsay prueba? Paliho ko og pagbasa bradyohan kining Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko, ang Bagong Mayong Balita Biblia. Paliho ko og pagbasa sa Números kapitulo 23 bersikulo 19 aron atong masusi unsa man ang pagpadayag
Kay kini idugang na pa nila ni sa Osias 11:9. Sa niya pa ang Osias, niya pa ang Numeros 23:19 nga nagpamatuod yun nga ang Dios dili taw. Sa dili pa nimo basahon ra Johan ang kanang Numeros 23:9. Akong basahon ang King James Version kay aron makita nato dayon, basaha dayon ang Biblia nga gitamayon sa Protestante o Katoliko. Kay ingon ini, ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak ni anak sa tao nga siya magahinulsol. Siya nagsulti og dili ba siya magabuhat ni anak kung siya nagkapamulong og dili niya kana pagatumanon. Dinhi sa King James Version, ang Dios dili usa ka tawo. Sa Biblia nga gitamayon sa Protestante o Katoliko, giunsa na sa pag patinaw aron masabtan sa nagapamati karon. So atong isumpay Brad Valencia sa Numeros kapitulo 23 bersikulo 19. Atong masahon dinhi nga ang Dios dili tao, busa dili siya mamakak, dili siya anak sa tao, busa dili siya mausab ang iyang hunahuna. Ang Biblia mga higala sa King James Version nga atong nabasa nga ang Dios aton ang gibasa diri, ang Dios dili usa ka tawo. Pero kung basahon na diri sa Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, balikon ko pagbasa sa gibasa ni Brad Johan. Ang Dios dili tao. Busa dili siya mamakak. Dili siya anak sa tao. Ang buot gipasabot kung giingon man sa Biblia nga ang Dios dili tao, tungod kay giingon man dili siya anak sa tao. Wa man maanak ang Dios og tao. Ang manlunda bitaw, wa man to ianak og tao. Sa gibasa nato sa Maghuhukom kapitulo 13 bersikulo 1 hangtod nato pagbasa sa 16. Nga nakita sa asawa ni Manoa ang usa ka anghel. Kani dapat pa ni Manoa nga ang anghel nga mangaon, pero nagingon ang anghel, bisan pag imo kong dapitan pagkaon dili ko makaon, pero buhatan na lang, isunugan na lang ng imuhang kanding kadto sa Dios. Busa gituman ni Manoa, yang isunog. Pagsunog, ang manulunda ingkuyog sa kalayo paingon sa hitaas sa paingon sa Dios. Uban sa iyahang sinunog nga nating kanding. Busa nakita nato nga katong manulunda nga nagpakita dito kang sa asawa ni Manoa, tao nagigsulti tungod atong yang asawa nga usa sa kanang apole nga dili manganak, giingnan nga ayaw pagkaon sa bisan unsang pagkaon, kun dili ayaw sa pag-inom sa bisan unsang ilimnon nga makahubog, kay kanang imong gianak usa ka na nga nasaliw. Mao man to si Samson nga anak ato ni Manoa. Puto siya nga ang iya kunong buhok dili walay labaha nga makadulot adto o makaputol sa iyahang buhok. Mao na ang istorya sa kaimtang adto ni Samson, anak ni Manoa, siya asawa. Usa na ng panahon na ang manulunda, tao nga nakita nila, pero sa diha na nga iyahan nang gisunog ang katong nating kanding, mikuyog sa aso o sa kalayo paingon ngadto sa Dios ang katong manulunda. Pero ang manulunda wa gito ianak og tao. Maingon ang Dios, siya matupas atong dibasa, ang Dios dili tao. Ang Dios dili tao, busa dili siya mamakat. Dili siya anak sa tao. O, usaon man nimo pag-ingon nga ang Dios gianak og tao, na ang pangunta na kinsa raman diay ang gianak sa tao. Alang sa tanang kasayunan, ang gianak og tao mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pusa ang Espiritu Santo usab sama sa atong Ginoong Hesukristo. Ianak usab kana og tao. Muna ang among gipasabot katulang ang kaning panahon. Ang Dios wala ianak og tao, maingon sa manulunda, ang ianak lang og tao ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Espiritu Santo nga gisaad. Pusa among gipalaila kanunay kaninyo mga higala ug mga kaigsuonan. Una nga among ipatisok diha sa inyong galamhan.
Kung doon na may mag-ingon nga mga magwawali o mga higala na itong mga ibang lista, nagkalalaing mga sektor sa nagkalaing relihiyon, mga magwawali, ilang ipatuo na ang Diyos dili tao, may mabasa, nabasa bitaw na to. Pero ang buot ipasabot nining puntuha, wa siya ianak og tao. Kay wa siya ianak og tao, dili na siya tawgon og tao sa literal. Ang tawgon sa literal nga tao mao ang atong Ginoong Hesukristo. Kay ang atong Ginoong Hesukristo kitab naman. Kanunay na maya nato ning gibasa kining Isayas, kapitulo 9 ug ang bersikulo 6. Balikon gyapon bisan luyo nga nabasa na nato ni mga higala pero ato gyapon ning pagabasahon. Isayas 9:6. Kay alang ka na to, ang usa ka bata na to, alang ka na to, ang usa ka anak nga lalaki, gatag ug ang kagamhanan, igatungtong sa iyang abaga. Ug ang iyang ngalan, pagkatagon kay bulungan, magtatambag Diyos nga magagawom. Aman nga ulay katapusan, prinsipi sa pagkikay. Kinsa may katumananana, mao ang atong Ginoong Kristo, kay dukang panini. Isaiah 7:14, busa ang Ginoo gayud maoy, muhatag kaninyo usa ka timaan, ngani karon nga ang usa ka ulay manampun og mag-anak ug usa ka anak nga laki ug pagatagon ang iyang ngalan Emmanuel. Ang katumanan gyud ana mao ang atong Ginoong Kristo. Kanunay namo ning basa-basa mga higala. Usa gibalik lugar nato ning pagpasabot karon tungod kay among ipaila-ila kaninyo ang Espiritu Santo magpakatao, mataw sa atong Ginoong Hesukristo. Nya balikon ko pagbasa ang Mateo kapitulo 1, bersikulo 23. Dire na lang tas 23. Sundot tas 22, antos 22. Kining tanan naitabutuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nagingon. Tanawa ang usa ka birhen magasampon o mag-anak o usa ka bata nga laki ug ang iyang ngalan pagatugon Emmanuel nga ang kalugan mao kini ang Dios uban kanato. Itawag mo tong giingon sa Isaiah 7:14 nga adunay usa ka babaye nga ulay nga manampon og usa ka anak nga laki ug ang iyang ngalan pagatugon Emmanuel. Muni ang katumanan sa Mateo 11 kapitulo 1 bersikulo 22-23. Natuman diha ang atong Ginoong Kristo. Ang tawgon lang og tao basta anak og tao, mao ang atong Ginoong Kristo. Kung giingon man sa Osias 11:9, ako Dios ug dili tao, tungod kay wa siya ianak og tao. Ang gianak lang og tao, mao ang atong Ginoong Kristo. Kusa ang Espiritu Santo, dunay tag usab nga matao. Niya, atong basahon kining mga English nga Biblia sa Ecclesiastes kapitulo 4 ug ang bersikulo 15. Palihog ko o pagbasa bradyuhan sa 4:15 sa Ecclesiastes sa giingon the Holy Bible, King James Version. Palihog ko o pagbasa sa 4:15. Atong basahon diri Brad Valencia sa Ecclesiastes kapitulo 4, bersikulo 15. O katong basahon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Sa gibasa sa English version mga higala, akong balikon pagbasa, giingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Magistod kani og second child, dunay first child. Kanunay man namo ning gibasa-basa mga higala nang video maminaw bitaw mo murag puol basa pamation pero dili man dili na mo ni basahon kay aron mulutaw ang Espiritu Santo matao kay kung di na mo ni basahon dili ta makapasabot sa Espiritu Santo matao basab pag-ingong second child dunay first child. Ang first child mutong tagna si Isaiah 9:6, Isaiah 7:14. Mutong first child mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pag-ingong second child, dunay ikaduhang bata. Pero kung ang Biblia nga kining gitawag og Good News Bible to the English version, kung basahon nato ni Ecclesiastes 4:15, mao gyapong sitas, chapter 4, verse 18, giingon,
I thought about all the people who live in this world, and I realized that somewhere among them, there is a young man who will take the king place. Naman ko na young man, nga mapuli sa dapit sa hari. Kinsa man tong hari nga pulihan, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Pusa ang young man nga sa Good News Bible to the English version, gitawag na siya young man. Kaysa the Holy Bible English version sa King James version, gitawag na siya second child. Ang kanang bata, dili na magpermanenteng bata, muda ko yun na, busa kay muda ko na, mo yun na siya gitawag young man. Unya ang mupuli, mao ka ng batanon nga lalaki. Pusa mga higala ang mga igsunan. Ang katumanan niya na mga higala nga ikaduhang bata o kanang batanon nga lalaki mupuli anang hari, mao kana ang dapit sa Espiritu Santo. Na unsaon man lugar sa nato bradyuhan nga ang Espiritu Santo mao nang katumanan sa atong magtutudlo. Kay daghan man nag-angkon ra ba usab. Nagkalalaing nasod nga naay nag-ingon nga siya ang Espiritu Santo. Kung sila nag-ingon nga sila Espiritu Santo, kinahanglan ang Espiritu Santo sa Biblia dunay bulaton. Ang bulaton sa Espiritu Santo, mga higala mga kigsunan, sama sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa man nga sama siya sa atong Ginoong Hesukristo, kinahanglan usab siya mamatay. Kay kung dili siya mamatay, way pulos. Atong basahon radyuhan ang Biblia nga gitambayayungan sa Protestante o Katoliko kini ang bagong mayong balita sa Hebreano 9 bersikulo 16 o 17. Kay ang dapit sa Espiritu Santo usab, dili usab na siya madunot. Kaya ang atong matutudog radyuhan, wa gyud na siya madunot. O wa gyud usab na siya butangi og mga balsamasyon. Wa siya balsamasyon kay pero mumingon at siya ro naman wala na nila butang balsamasyon. Asa man ka kakita nga dunay patay nga wala isulod og lumon. Ha? Asa man ka kakita nga nagbuas-as sa higdaanan. Naa siya makita og pananglit balsaman, dili gyud pwede ibuas-as lang na nimo. Makita nimo. Nakaplastada. Pusa kung may nag-ingon nga sila Espiritu Santo o kung sa pa ilang ipatuo. Tuwa. Gibutang sa orna. Gibutang sa lungon. O gibutang sa lugnanan. Pero ang among magtutudlo alang sa inyong kasayuran mga higala, muni ang among pagpamatuod. Pero bisan luyo nga naa siya, amo siyang gituan nga kana siya mubangon. Nay parti ug nay panahon nga kana siya mubangon. Unya ron nato na basahon ka kanang pagbangon, ato siyang basahon bradyuhan kanang gihisgutan nga kung ang naghimo sa testamento og dili mamatay way pulos. Hain ana nagpahayag sa Biblia. So atong dugang katinawan tungkol sa Andre Valencia sa Hebreo 9 kapitulo 9 bersikulo 16 ngadto sa 17. Sa atong basahon kung aduna gani testamento kinahanglan kapamatud-an nga namatay na ang naghimo niini kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini inig kamatay sa naghimo niini. Busa sa gibasa ni Bradyuhan kining Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, ha? Nagpaila nga ang naghimo sa testamento kung buhi, walay pulos, basahon ko pagbalik. Kung aduna gani testamento kinanglan kapamatud-an nga namatay na ang naghimo. Kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo ini. Mapuslanon lamang ini kamatay sa naghimo. Busa kapuslanan di ay kung mamatay ang naghimo ini testamento. Unsa man ang testamento? Nga kaputsanan kanang testamento ha. Muna ang tibok na kasulatan. Gibasa na nato ni atong mga miaging mga simana mga higala nga kanang testamento muna ang tibuok ng kasulatan. Basahon ko pagbalik kining
ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, ug ang bersikulo 16 ug 17. Ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanungid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahigpit nga masinangkapan alang sa tanang kaayong buluhaton. Busa ang tibok nga kasulatan ang Dios mismo nagtuga. Nya kay ang Dios mo nagtuga na niya. Siya may naghimo nini. Kinahanglan nga siya mamatay. Unya kung mamatay siya, dili gyud na siya madunot. Bantog ra ni atong mga tuig pagkamembro nako mga higala natong tuig 1977 ang among magtutudlo nag-ebanghelyo nag-ingon. Paningkamutan ko nga kining akong lawas dili na mo balik sa abog sa yuta. Matod pa ni Master Tomas Sueño. Usa gituan na mo nga di gyud na siya mamatay kay nag-ingon man siya. Paningkamutan ko nga kining akong lawas dili na ni mo balik sa abog sa yuta. Gituan na mo nga dili mamatay pero wala man may makasabot tungod kay nag-ingon man siya nga dili mo balik sa buk kay kung dili kuno mo balik sa buk ang iyang lawas kay kung mo balik sa buk sa yuta daw kuno ang iyang lawas sa ayaw na mo tuon na kung ako pa ang inyong Dios klaro ginapakasulti nga ebanghelyo siya ng kagabhion siya kung mubalik daw kuno sa buk sa yuta may pa din na lang mo balik na lang mo sa inyong nagkalanang relihiyon. Kung pag-ampo na lang mong Diyawa, matod pa ni Master. Muna nga, hugot sa among pagtuo nga dili siya mamatay. Pero kay di man lagi nato kapunggan ang bulaton sa Dios, naaman siya buhaton. Sa gibasa nato sa Hebreo 9:16-17, kinahanglan ang nagduhimo sa testamento, kinahanglan mamatay. Kay kung dili mamatay, way pulos. Kinahanglan mamatay ang naghimo sa testamento. Sa ato pa, mamatay na karon. Kaya di mga daw mandunod na sama sa atong Ginoong Kristo. Gani ang atong basahon, mga higala. Kini nakasulat sa Biblia. Kay naidangat man na sa panahon sa atong Ginoong Kristo nga wag gyud madunod. Niya, may 10 minutos pa kita. Mabasa pa nato ni. Giingon ko na sa Buhat Kapitulo 13, versikulo 30-31 nga atong pagbasa hangtod sa 32, gingon. Apan gibanhaw siya sa Dios gikan sa mga patay. Ug sunod sa daghang mga adlaw siya nagpakita kanila nga mga nungas uban kaniya gikan sa Galilea ngadto sa Jerusalem nga mao karon ang iyang mga saksi ngadto sa katawan. Ug kaninyo among gimatuod gimantala ang ayong balita nga ang saad sa Dios ngadto sa atong mga ginikanan kini iyan ang natuman nga ni kanato nga ilang mga kanak-anakan pinagi sa pagpatindog kang Hesus. Maingon nga naisulat usab kini sa ikaduhang salmo nga nag-ingon, ikaw akong anak, pero alawa ako nahimong imong amahan. Ug may tungod sa iyang pagkabanaw kanagikan sa mga patay, na wala na pagbalik kadto sa kadunuton, siya nagsulti og ingon. Ihatag ko kaninyo ang bulaan o kasaligan nga mga panalangin nga gisaad ngadto sa Dios. Matud pa sa atong nabasa nga may tuod sa atong Ginoong Hesukristo nga dili na daw kuno mobalik sa pagkadunuton sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo sa 35. Muning gingon sa 33, balikon ko pagbasa. Kini iya nang natuman nga ni kanato nga ilang mga kanakan pinagis ko patindog kang Hesus. Maingon nga nasulat usab kini sa ikaduhang salmo nga nangyon ikaw akong anak. Naa nakasulat ang atong Ginoong Hesukristo sa ikaduhang salmo nga mahitungod sa iyang pagkabanaw kaniya gikan sa mga patay sa wala na pagbalik kadto sa kadunuton siya misulti sa ingon ini ihatag ko kaninyo ang bulaan kasaligan nga mga panalangin nga gisaad ngadto kan David. 35 naay sa 35 ingon dungon ini siya nagaingon usab sa laing salmo. Duna na sa laing salmo nga gisgutan primero kadong salmo. Duna na sa laing salmo. Dili mo man itugot nga ang imong balaan mo agi pagkadunot. Dili man daw kuno agi pagkadunot sama sa atong Ginoong Kristo. Naa sa ikurang salmo, naa sa lain na sang salmo, hain maning laing salmo o sa ikurang salmo. Kanamo ikurang salmo muna natuman sa atong Ginoong Kristo. Basahon ko. Ang salmo sa kapitulo diha na dapit sa atong Ginoong Kristo mga higala ug mga kaigsunan. Basahon ko ang
nakasulat sa Salmo Kapitulo 2 ug ang bersikulo 7. Muna ang sa atong Ginoo. Magamantala ako sa sugo ni Human nagingon kanako, ikaw mao ang akong anak, gianak ko ikaw niining adlaw. Busa kang kinsa di ay ang katumanan atong gisgutan anak, mao ang atong Ginoo Kristo. Nanain man ang kanang giingon naasab sa laing salmo nga dili gyapon madunot. Muna giingon sa Salmo Kapitulo 44 ug ang bersikulo 23 mga higala. Basahon ko ang nakasulat dapit na sa Espiritu Santo. Ingon ining nakasulat mga higala. Sa Salmo Kapitulo 44 ug ang bersikulo 23, mao ni ang dapit sa Espiritu Santo nga giingon, pagmatanan nganong nagakatulog ka o Ginoo. Bumangon ka. Ayaw kami pag-isalipay sa ulay katapusan. Kini tagna ni para sa Espiritu Santo. Busa naglao mi kami. Kaming mga magwawali, kaming mga membro sa pagtulong ng PBCM, nga kining among magtutudlo nga naa karon naghigda, dayag sa paghigda. Wala na siya taburi, wala siya ibutang sa sundanan, makita nimo siya sa iyang higdaanan. Kana siya, kami nagapaabot sa tagda sa Biblia sa Salmo 44 ug 23, nagingon, pagmatanan nganong nagakatulog ka o Ginoo, bumangon ka, ayaw kami pag-isilig ko sa ulay katapusan. Kinsa man ang Ginoo nga sa kahimtang gingon pagmata na, kay ang kanang pagmata gikan na sa natulog o kanang pagkatulog mo nang larawan sa kamatayon kaysa mga katawan sa Dios o mismo si Kristo giingon ngadto kang Lazaro nga giingnan si Hesukristo nga ang among igsuon nga si Lazaro upat na kadlaw namatay. Ingon si Hesukristo wala siya mamatay. Natulog ra. Busa atuon ko ug akong pukaon. Nya upat na kadlaw ang tao 24 hours. Mag-decompose na ang tao. 24 hours niya. Upat na kadlaw si Lazaro. Haghag na ang iyang mga unod. Ay lang ikalain sa nangaon ha. Kabasig na ay nangaon karon atol ining among pagsibya. Diyan ang tungura. Wa na si Lazaro. Medyo nadubok-dubok na yun ang ilawas, pero o siya tawag ni Kristo may tungod atong nga Lazaro, wa siya matay, natulog na. Usa kining Ginoong nga gisgutan. Natog, kahimtang na siya sa kamatayon. Kanang Ginoo nga mao si Jehova. Naaba na siya sa kahimtang nga namatay. Basahon kay basta may ingon si Jehova na. Matulog kay si Jehova. Ingon si Kristo na, karon lang. Gingon sa Salmo 121, versikulo 4 hangtod 8. Ani karon siya nga nagabantay sa Israel, dili mahatag pilaw ni makatulog. Siya ba mao ang imong magbalantay? Siya ba mao ang imong salimbong sa imong tuong kamot? Kay ang kainit sa adlaw dili muluya kanimo sa adlaw. Ni ang bulan sa kagabion. Siya ba magabantay kanimo gikan sa tanan nga kadautan? Siya magabantay sa imong kalag. Siya ba magabantay kanimo sa pagula o sa imong pagsulod, sukad karon ngadto sa malabot ug sa walay katapusan. Siya ba kuno dili ba tagpilo makatulog? Dili dai siya mo dili dai siya ba nga Ginoo mo katumanan sa 44:23. Dili sa na ang atong Ginoo Kristo. Kay ngano? Kay kung ang atong Ginoo Kristo mo katumanan ana, nagingon ang Salmo sa kapitulo 76 bersikulo 9. Sa diha nga ang Dios mo bangon sa paghukom aron sa pagluwas sa tanang mga maagop sa yuta. Mubangon mo na, niasa mo na lugar kahimtang. Basta miyon na gali o bangon. Di ba nagigda? Nga, sa pagbangon gikan sa pagigda. Matod pa sa atong nabasa sa Salmo 76:9, sa diha nga ang Dios mubangon sa paghukom. Pagbangon na mao ang paghukom niya. Pila na katuig sa pagbangon ni Kristo. Nganong wala man mo ko? Kay ang tinuod ang atong Ginoo Kristo, dili mo ko. O sa pray pa mga higala. Nga binuangan para bag yun ni Yunir kay Alergarbo umbot. O sa natuman tingali yun akong na sulte. Nga ikaw matikapan ka gani dapat sa Espiritu Santo. May tabok nimo. Gikan ato hangtod karon wa na. Ngano? Natuman tingali akong gisulti. Kaya gibinuangan ni Yunir kay Alergarbo. Busa kanang Kristo nga gisaad, dili mohukom. Kay giingon sa 76:9 sa pagbangon sa Dios,
Mao ang paghukom. Niya, kung si Kristo na, kay gikan man na siya namatay, niya bangon. Niya pila na katuig gikan siya pabangon. Anong uwa man siya magkahukom? Tungod kay giingon sa Biblia mga higala. Sa Juan kapitulo 12 ang bersikulo 47-48, gingon sa sulti sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kinsa ang magapatilog sa akong mga sulti ug dili magatuman niini, ako dili maghukom kaniya kay ako wala man ani aron sa paghukom sa kalibutan, kundi aron sa pagluwas sa kalibutan. Ang magasalipay kanako ug dili dawat sa akong mga sulti, siya adunay maghukom. Ang pulong nga akong gikasulti mao unya ang maghukom kaniya sa kalimang adlaw. Dunay sulti ni Kristo nga mo'y maghukom unya sa kalimang adlaw. Pero siya ani dili kay ang kalibutan maghukom. Nahain man ining pulong ni Kristo nga mao rin niya ni maghukom sa kalimang adlaw. Basahon ko ang Juan kapitulo 16, bersikulo 7 hangtod sa 10 ang atong pagbasa. Ngani sudilan ko kamo sa tinud nga maayo alang kaninyo nga mapahawa ko. Kay kung dili ako mapahawa, ang manlalaban dili ko anak kaninyo. Apan kung mapahawa ako, siya ako ipadala kaninyo. Ug ini kabutan niya iyang pelon ang kalibutan mahitungod sa sala o sa pagkamataron o sa akong. Kinsa mo paila? Ang laing manlalaban nga gisaad ni Kristo. Nga giingon sa bersikulo 8 sa kapitulo 16 sa Juan, ug inikabot na niya iyang pailon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkamataron og sa hukom. Mahitungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako. Mahitungod sa pagkamataron ako moadto man sa man ug dili na kamo makakita kanako. Nya gisaad man ni Kristo nga di na makakita ang tao kang Kristo. Kay lahi mo puli kani ang mong lahi malaban mong Espiritu Santo. Kanang lahi malalaban mong Espiritu Santo. Mo na siya nga mataw na siya. Unya asa na lugar siya sa amo nang giingon kaniadtong mga miaging Domingo nga ang hari makita ang iyang katong naa sa halayong yuta. Kung asa ang halayong yuta, among ipalaila kanino muay lain mao ang halayong silangan. Nga ang halayong silangan mao kini ang Pilipinas. Kay sa English version sa Mupa translation sa Isaiah 43:5 sa Mupa translation, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Gikan daw sa halayong silangan, pagdadon ko imong kaliwatan. Gisaad sa ang kasalpan tigumon, pero asa tigumon sa silangan kaliwalay silangan. Mao na ang Pilipinas halayong silangan. Sumala sa libro ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114 sa A Brief History of the Philippines in Legazpi time to having the leading commercial center in the Philippines. It was the center creed of the Far East. Ang Pilipinas, matod pa sa libro ni Leandro H. Fernandez, mao kini ang Pilipinas na himutang sa silangan na halayong silangan. Pusa mga higala ug mga kaigsuonan, pusa giabi-abi na mo kamo. Digidabit na mo kamo nga mausa kita sa pagtulunan. Kining Dios nga Espiritu Santo sa katumanan mao ang among magtutudo. Kung nahitabo man na si Master niya nagpahuway, busa among gilauman gituan, mubangon o mubangon. Kusa kinahanglan sa dili pa moabot ang panahon nga moabot ang akong kalisdanan na anak kita na ipahirunan nata sa pagtulunan sa PBCN. Kusa kay medyo napopos na sa ang oras utak na naging kay na mingon na lang ko sa balaan nga magtutulo. Master, lamdagi ang tanang tao nining among pagsibya aron sila makabig pinagi sa mayong balita na diha dapit sa Espiritu Santo. O kininyo kalagad, Brother Aquilino Valencia, ug sa ngalan usab sa akong kaubang nga ebanglista. Ako po si Juan Camarero Torres, salamat sa pagpaminaw o sa apasumpay sa sunod na Domingo. Salamat.